bisan hangtod sa walay katapusan. Isayas Kapitulo 9, versikulo 7. Sa kauswagan sa iyang kagamhanan ug sa pakigdait walay katapusan, ibabaw sa trono ni David ug sa ibabaw sa iyang gingharian, aron sa pagtukod niini ug sa pagtuboy niini nga may hustisya ug pagkamatarong, sukad karon bisan hangtod sa walay katapusan. Niini nga kinabuhi, makasukod lamang kita sa pagsabot sa maanindot nga tema sa katubsanan. Uban sa atong kinutuban nga pagsabot, mahimo natong huna-hunaon nga labing mainiton ang kaulaw ug ang himaya, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang hustisya ug ang kaluoy nga nagtagbo sa krus. Bisan pa sa labing kadaghan sa atong mga gahom sa pangisip, napakyas kita sa pagsabot sa hingpit nga kahulugan niini. Ang gitas-on ug ang gilapdon, ang giladmon ug ang katas-on, sa matubos nga gugma dili kaayo masabtan. Ang plano sa katubsanan dili hingpit nga masabtan, bisan kung ang mga tinubos makakita sa ilang nakita ug nahibal-an ingon nga sila nailhan. Apan latas sa walay katapusan nga mga kapanahunan, ang bag-ong kamatuoran sa kanunay mopadayag ngadto sa kahibulungan ug malipayong huna-huna. Bisan pa nga ang mga kaguol ug mga kasakit ug mga pagtintal sa yuta natapos na, ug ang kausa giwagtang, ang mga tawo sa Dios sa gihapon adunay usa ka lahi, intelihente nga kahibalo kung unsa ang bili sa ilang kaluwasan. Ang cross ni Kristo mao ang siyensya ug ang awit sa mga tinubos hangtod sa kahangturan. Diha kang Kristo nga gihimaya, ilang makita si Kristo nga gilansang sa cross. Dili gayud makalimtan nga siya kansang gahom naglalang ug nagsapnay sa dili maihap nga mga kalibutan, latas sa halapad nga mga gingharian sa kawanangan, ang hinigugma sa Dios, ang halangdon sa langit. Siya nga ang kerubin ug ang nagsidlak nga sirapin nahimuot sa pagsimba, nagpaubos sa iyang kaugalingon aron sa pagbayaw sa nahulog nga tawo. Nga iyang gipas-an ang kasalanan ug kaulaw sa sala ug ang pagtago sa nawong sa iyang amahan, hangtod nga ang mga kaalautan sa nawala nga kalibutan midugmok sa iyang kasing-kasing ug midugmok sa iyang kinabuhi sa cross sa Kalbaryo. Nga ang magbubuhat sa tanan nga mga kalibutan, ang tighusay sa tanan nga mga kapalaran, kinahanglan nga isalikway ang iyang himaya ug ipaubos ang iyang kaugalingon gikan sa gugma sa tawo, kanunay nga makapukaw sa kahibulungan ug pagdayeg sa universo. Samtang ang mga nasud sa mga luwas nagtan-aw sa ilang manunubos ug nagtan-aw sa walay katapusan nga himaya sa amahan nga nagdan-ag sa iyang panagway, samtang sila nagtan-aw sa iyang trono nga gikan sa walay katapusan ngadto sa walay katapusan, ug nahibalo nga ang iyang gingharian walay katapusan, sila mibuto sa malipayong awit. Takos, takos ang kordero nga gipatay, ug mitubos kanato ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang kaugalingong labing bililhong dugo.